Now, ato tagag pagtagad mahigalan tunduga mga isgutanan karon, gumikan makaigalaan kay kagahapong adlaw sa gipamahayag na ni Jesus Crispin Remulla nga ipasaka gyud ang kaso within this week against Senador Rodante Marcolita. Gitinuod gyud kagahapong adlaw, last day man kagahapon, di ba ningon ko sa program ni Daikin nga panidaan na turong adlaw kay last day ron adlaw Biyernes ngating opisina pa mga sukid tig paminaw. So tuod man gidayon gyud sa ombudsman ang pagpasaka og kaso batok mahigalan ni Senador Rodante Marcolita ngadto na sa Sandigang Bayan. Unsa may sunod nga mahitabo niini by Monday mga sukid tig paminaw, ang Sandigang Bayan mo evaluate anang maong kaso. Pwede nga ang Sandigang Bayan pwede ka ng adlaw Lunes, pwede Martes, pwede Miyerkules, depende sa Sandigan Bayan. Kung ilang pagawsan o warrant of arrest si Senador Rodante Marcolita. Straight to the point. Ibutang paspas ang Sandigan Bayan nga mo evaluate sa kaso mahigala by Monday morning mo gawas ang warrant of arrest. Pwede day. Unya ang PNP si IDJ ready na matod pa nga mo serve sa maong warrant of arrest. Basta mo gawas na ng warrant of arrest, ready ang atong PNP si IDJ nga mo serve sa maong warrant of arrest. Inig-serve ana mahigala dakupon si Senador Rodante Marcolita malagmit tensyonado mga higala karong adlaw Lunes diha sa Senado. Ngano matensyonado? Malagmit dakpon si Senador Rodante Marcolita. Unya kanang adlaw sad mauna ang impeachment hearing ni Vice President Sara Duterte. Alas 3 hapon day magsugod sa adlaw Lunes. Muna nga dunay 6,000 ka mga pulis nga ilang ipakatap diha sa Senado pagbantay basin og dunay mga lihok protesta nga himuon mga sukid tig paminaw. So anticipated na nila nga butangan mga higalag 6,000 ka mga pulis ang Senado ni anang adlaw. Straight to the point. So atong evaluate ning kaso mahigalang Senador Rodante Marcolita ha. Og kanang adlang Lunes impeachment trial na magsugod na mahigala ang impeachment trial batok ni Vice President Sara Duterte. Mahimo nga kung di pa makapagawas og warrant of arrest ang Sandigan Bayan because this is a matter of procedure. Under sa Rules on Criminal Procedure, once mo pasaka ang kaso mga kaigalaan, mo pasaka og kaso ang ombudsman ngadto na Sandigan Bayan, ang Sandigan Bayan mo evaluate ana og angay basta mo issue og warrant of arrest or dili. Pwede ka ng first day mo issue sila, pwede. Pwede dili, pwede sad og ilangan-langan pa mahigala Sandigan Bayan, wa pa mahuman lagi evaluate. Pero pwede og paspasan mahigala. Labi na kay high profile case ni, malagmit mahigalag. Buntag pa sa Lunes. Mahuman man kay galag evaluate sa Digamayan mo pagawas og warrant of arrest, di pa makasugod ang impeachment trial ni Sara Duterte ini kahapon wa na si Senador Rodante Marcolita. Straight to the point. So maibanan ang mga senators nga kay Tano Black di pa gani kasugod ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Now, atong evaluate ha. Kini prangka-prangka pagkaistorya mga sukid tig paminaw. Di na lang tama ingon nga unsa pang daghan pang agi-agian nga mga liko-liko. Ang katuyuan gyud ini nga mga kasong gipasaka tanawa ang majority black wa gyud natandog. Wa natandog. Ang natandog ra si Chis Escudero og si Joel Villanueva kay di man sila originally dito sa majority black. Mo nang duna sila mga kaso pero sa dihang nitumbling na sila mga kagilaan, luwas na sila. Giluwas na silang Jesus. Jesus Crispin. Ako lagi katawa-katawa mga higala kay kini ang nahilaw man og kabalik ang kaso, ha? So ay tandog ang majority. Ang sa minority, mo na nga, gukod yun. So dili makatambong si Bato, di makatambong mahigala si Jinggoy, tiwasan mahigala Marcolita, malagmit, di na sa katambong sa Lunes. Or kung di pa mo pagawas ang Sandigan Bayan o warrant of arrest, mahimo nga makatambong siya sa first day.
Pero mahimo sad nga nanaon nila. Ang mga tao nagtan-aw ni day. Sige lang himo ala ninyo tanan unsa inyong mahimo. Pero ang mga tao nagtan-aw nga naman ni magkadima oning kalakiha. So kanang pagpangita mahikalag kaso batok ni Senador Rodante Marcolita isunod pa ng uban. Hasta palas Peter Cayetano mahigalag kini si Ruben Padilla pasakaan pagkaso. Kinis Bungo mahigalang hilom-hilom lang gini ron kay once mo tingog ni mahimo ning ingnon nga ni ana ang warrant of arrest ipadaka sa dahig. Straight to the point. Malagmit mahurot ning mga senador sa minority. Mao gini ang katuyuan ngano nga gukuro ni mahigalag taman sa ginhawa si Senador Rodante Marcolita gipasaka naman gihapon sa ombudsman. Makita na nimo ang pattern kana mga technicalities mahigala sagol na lang ko na pag-justify ba hindi aron lang yun niya ko na. Kay, ang kadto mga kawatan sa flood control mga higala o uban pang matang korupsyon, wa may investigation nga hitabo. Kini maghatag ni og makarealize ang mga politiko nga okay lang nga mangawat, basta inigpangawat nimo ay lang yung buwag sa grupo dili sa tag-imbestigar. Kay okay man ni store. Bisa pag di kakawatan, unya ikaw maimbestigaron, problema ka gyud. Nabisag kawatan ka, maghatag ning mensahe nga pangawat lang basta importante nga dili kita maimbestigahon. Mahimo pa mga kawatan mo pa mga imbestiga kunuhay. Kay ma problema ka man. Kadaghan ba higalang kickback din ha? Kabaw ba, trillion ba ng kickback mahigalas flood control? Pero bisan pagkatong klaro kayo mahigala na kadawa, tanawa, si Marcolita ilang dakpon mahigala ilang ipasod sa bilangguan. Si Bunuan mga kagalaan nga sekretaris DPWH may ilang pag-auso. Aon sa naning kalakiha mga sugid dig paminaw? So, mahimo nga bisan pa ugwa ka mahigalay kaso kulitugon ka, aron nga imbestigahon ka sa nitabo ni Mike Defensor. Si Mike Defensor mga kagalaan, wa man to'y isyo nga nakita nila nga kuan, anay tabo may galasig saba-saba, kaysa kung naglid ito mga 18 ka mga Philippine Marines, sa nitabo, ang iyang building ni Mike Defensor, doon na yung mga nag-abang. Dahil 7-Eleven, dahil nang abang dahil na mga opisina, ana, na usa nag-abang nga doon na may negosyo sa kanabang mga dancers bitaw ni store nga nakidap-kidlap ba, ana. Gi-raid mga higala sa NBI. Pag-raid sa NBI, pasakag kaso. Gi-appeal sa Mike Defensor. Ang Mike Defensor sabay labot na kuha na nga nag-abang naman na. Pariya ba na sa 7-Eleven? Nag-abang man sa diha. Ilan na ng negosyo. Ang mo, dawat bisilang abang. Di appeal ka yun. So, kana mo yung mga buta nga, bisa pa og mingon ka nga wa ka dihay nahimong sa laod o gukuron ka yun, pangitaan kag pamaagi magukod ka. Pero bisa pag naa kay daghan nga mga issues, pasalipod ka lang yun ang dapita sa administrasyon mga sukid tig paminaw, da okay raway investigation. Ang kaso may glass flood control, hay naman, naunsa naman. Hay man to mga higalang mga na-involve ani. Na, kining kasong Marcolita may gala, ang tuyo ining kasong Marcolita, kung ato yung i-evaluate, atong evaluate ang atong prangka-prangka ba lang evaluation. Gining kang Marcolita may gala. Straight to the Now, point. ang atong evaluate yun, kining kaso may galang Rodante Marcolita. Para di kita maglibog mga sugit tig paminaw, hinay-hinayon talang ha, para maklaro tani. Wa pa man nato ni dive maayo kay wa man ni pasaka kaso gahapon gipasaka naman gyud. As hinay-hinayan talang. Kining kaso ni Marcolita mga sugit tig paminaw. Ang usa kini ka campaign donation. Ay mitabo mo gud ini mga higala, do na by basis ang ombudsman nanayon na to pag-discuss para masayon nga sabton. Ang pagpasakag kaso lahi na, ang pagkonbikto sa kaso lahi. Ang requirements sa pagpasaka og kaso lahi o ang requirements sa pagkonbikto unya sa kaso lahi. So ang akong personal observation ining kasong Marcolita, og base mahigala sa plunder case og imong basahon ang mga elements og ang facts nining hitabua makahigalaan. Ako prangka-prangka pag-istorya, ako evaluate ning kasuha mahigala, lisod kayong ikonbikto, lisod nga konbiktuhon
si Senador Rodante Marcolita ning kasuha. Straight to the point. With due respect, mahigala sandigang bayan ha. Pero para nako sa akong evaluation lisod. Tanaw nimo mga elements. Pero ang tuyo mga higala nga kung ang katuyuan kay coordinated man Prangka-prangka lang ni pag-istorya ha. Ang katuyuan nga dili maka-appeal si Marcolita sa impeachment ni Sara Duterte. Pasaka ang kaso mo serve ba ni sa tuyo, ang tubag makaserve ng tuyuan. Ha? Ang pagkonbikto lahi man. Akong tanaw ha, ang pagkonbikto lisod. Pero pagpasakag kaso, unya ang tuyo mga higala mo gawas ang warrant of arrest, madakop si Marcolita, inikadakop ni Marcolita, matanggong mga higala kay non-bailable, dili maka-appeal na sa impeachment trial ni Sara Duterte. Mahimo ba na? Mahimo. Dool kes tinuod. Dool kes tinuod. Mao naman kini nga senaryo, mao na ni ako nang i-forecast daan, mao na ni nga senaryo. Unless mo balis Marcolita. Kay once mo balis Marcolita, may kala pwede man nang maingon sa buya nga, oy nahilaw na. Kaya man Joel Villanueva, ganyan hinog na, ha? Nagpapriskon ko siya nga hinog na. Ang nga ba mapapriskon ka nga, wa ka kabasa mahigala sa evaluation sa DOJ. So katong kang Jinggoy, duha gito kang Jinggoy kang Joel, hinog na kang Jinggoy. At tuod man dakop, hinog na kang Joel. Duha sila ha. Pagbalitok ni Joel, mahigala kalit o kahilaw. Pati due respect, mahigalan Joel Villanueva og ni Chis Escudero, di man po lalim ko na ilan nagian. Muna nga, kanang ilang mga decisions, mga kahigalaan, dili na lang yung kumupiit pag maayo na. Ila po ng desisyon, no? Kay di lalim ang ila mahigalang pressure nga natagantaman, oy. Na mo na nga naaka sa ilang sitwasyon medyo makapanawag yung kag bisag kinsang ginuuha siguro ha. Matawag nimo og sa Katoliko pa matawag nimo tanang santos. Og dili ka Katoliko matawag nimo ang tanang Hesus. Ona Kristo, matawag nimo si Jesus Kristo, matawag po nimo si Jesus Crispin. Tanaw na ko mga kagilaan, kining tuyo gid ni nga Marcolita pasakani pugos gyud pasakag kaso ba? O evaluate na ko ha, sa akong evaluation lang gyud. Gibasa ko ba ni mga kagilaang plunder law, Anti-Graft and Corrupt Practices Act, Republic Act 3019, appeal bigyan sa mong klase kina to. Director Santiago ginag-lecture na mo ana sa ombudsman. Hunya kining plunder law, Republic Act 7080. Tan-aw na ko mahigalab bida. Lisod gyud kun bitong hos Marcolita day. Pero ang tuyo lang yun niya, pasaka lang yung kaso para gani ka-appeal sa impeachment. Makaserve gyud sa tuyo. Kay pwede man. Ang ombudsman ba mo pasakag kaso na ba basis sa ombudsman? Naa. Mahimo man ang himo ang basis sa ombudsman kana mga higala nga do na mahigalay sipyat si Marcolita diha wa mabutang sa iyang susi kana. Padakon na sa ombudsman. Kay kung kauban ka, dili naman na ilang option god nasa ombudsman. Kay mahimo man maingos Marcolita donation Mayong ombudsman dili kickback na. Nya ang evaluate ang ombudsman man. So naa sa ombudsman ang ilang opsyon. Kami may magbuot unsay imong kuan buhaton. Mo na nahitabo day prangka lang pag-istorya ba? Pareha ba sa DOJ nga hinog namin sa Crispin, di man aman ni. Kay kadto gwapa mo balis si Villanueva, wa na hinog na madayunan to kahinog, ha? Nya di bali man singon si Crispin, wala mi kay ang sa DOJ nga evaluation na kulangan kami. Tanaw na ko, bahalag ma-acquit si Marcolita ug human, total dugay pa man ang desisyon. In the meantime, kanikang kasong Sara day within this year mahuman, within January ibutang ta lang. Nya kanang kaso Marcolita ibutang tag abta nag usa ka tuig, una pa mga higala desisyonan. So samtang magpaabot sa desisyon, priso siya di man sa kapensa. Di sa ka-appeal sa impeachment trial ni Sara. Mao na ituyo. Kay men kag imong konbiktuhon sa Marcolita, prangkang pag-istorya sa akong pag-evaluate ining kasuha, lisod konbiktuhon sa Marcolita ning kasuha. Lisod. Pero ingon ta nga, pasaka ang kaso lang, pwede man. Bisag kinsa mga higalang pasaka ang kaso, pwede man ang ipasaka. Because to file a case is one thing. And to prove that case in court is another thing. So pa yung pasakaan sa Marcolita, pareha Mike Defensor.
Kanang may defensor makailang lisod ka ng kumbiktuhon nimo ng kaso nga human trafficking. Uy, my goodness, ikaw tag-iya sa building na nag-abang, apil day ka unsay binuhatan sa nag-abang. Kanang nagpaabang karon mga apartment daykin. Nagpaabang mga apartment ron. Nagpaabang ko, o ikaw tag-iya sa hotel, dunay nagsaka sa mga hotel ni abang. O dunay mga anomalya na ikaw day may kasuhan. May kato mga nagpaabang log boarding house. Nagigmong negosyo nimo na nangulikta ra ka diha kwarta. O bayad mo ha, sa 15 bayad mo o kung sa may kasabutan. Unya dunay babaeng gidaan na dito day. Sa imong iyang boarding house nimo, unsa na iyang kalihukan diha. Wa naman ta magsunod-sunod na nila. Pero pwede bang pasaka kasos may defensor? Pwede. Makonbikto ba lisod? Pero anong tuyo lang yun nga mahilom nga di na ka magsaba-saba ka ikaw may nag-lead sa 18 Marines Bay tanggong sa ka. So, tuod man, maserve nila ang purpose. Kay pilar man yung trial ni Sara Duterte mahigala. Ibutang-tang, ilang giingon mahigala, mga 3 months, pero ingon man to si Win Gatchalian, malagmit mabot og 7 to 8 months. Ibutang ta lang. Na, kaning kamalkulita, kay di man ni mahumag ko sa katuig. Ha? So, priso siya dito. Di kagawas, dili ka-appeal sa impeachment. Kay, dako mang faktor ko maka-appeal sa malkulita day. Unsa ka dakong faktor? Kamaom ko sa balaod sa malkulita. Kuyaw ni nga paapilon dito maalkansis debate ang ubang mga senador. Technical na gud ni. Nya pila ka book lawyers may galat sa majority si Kiko Pangilinan ra kay kinis ko dito di man ni magtingog-tingog na gyud. Kanigod ang magdebate ini ang prosecution o ang defense. Pero kinigo mga senator judges mahitabo ini dunay mga ruling nga himuon, mapildi gyud ang minority kay gamay naman sila. Ikaw, divide the house. Okay, pildi sila. Kay iba na nago sila, wa na si Jinggoy, wa na si Bato. Wa na mahigala sa Marcolita. So inig voting kanunay daog ang majority. Inig debate pod mga kagalaan. Inig debate kag naa sa Marcolita na delikado man kay punto por punto mahigalang ang legal nga knowledge sa Marcolita kuyaw, punto por punto gyud. Na kung imong wag tango na medyo maibanan sila. Nya kinsa naman na yung habilin. Ngilngig pa rin kay Tano, ikinduha kay Tano, ngilngig pa rin hinoon. O ila pong pasakas Peter, di usan lang, si Pia na lang. Si Pia fighter, pero babae, magod. Des Pikas, si Kiko, may mo tingog, abogado Pikas. Kaya kini si Chis Cordero, maikog ni magtingog-tingog ron. Maparihan ni Mahinglan Joel Villanueva ba, nga, kung mahimo, di lang kita magtingog-tingog. Kaya di tal na katawa, mahigala medyo alanganin kay magtingog-tingog. So, si Marcolita, tangtango ni mo diha, maibanan ang puwersa mahigala sa kananaang kay Tano Black. Dako kunan. So, by Monday, tanaw na ko ni, by Monday morning, pwedeng mo gawas ang warrant of arrest. Dakupon siya before ang impeachment trial sa 3 o'clock in the afternoon. Pwede nang maoy senaryo. Pero pwede di pa bugawas Sandigan Bayan, pwede po. Kay to naman, napasaka naman kaso. So, balikon ko, ang kaso pagkonbikto, Marcolita, lisod, konbiktohon. Ako na nang gitanaw, mahigala ang plunder law. My goodness. Pero, ang pagpasaka ang kaso, o ang tuyo nila nga di ka-appeal sa Marcolita sa impeachment sayon. Kini nga senaryo mauna ni. Kay kanang ombudsman, ilan namang napasaka. Unya imong pangutan ng ombudsman, technical na. Makakatarungan ng ombudsman day. Prangka ba lang pag-istorya na makakatarungan ang ombudsman. Bahala na ng korte. Mo nag-ingon nga dito ka na sa Sandigan Bayan mo paliwanag. Basta importante nga mapriso ka ng daan ron. Ato lang ni mahigalang gikuan ha. Kano man kining kasuha manggod. Ngano maingon ta nga lisod ang pagkonbikto. Dakong debatehono ni kay anay magud ni. Kining ato mga higalang mga public officials, ang basis magod sa ombudsman o ang basis sa Marcolita inani. Under the law, as a general rule, kining mga public officials nato, di ni pwede mga higalang mudawat o bisan unsang matang sa kwarta, gift, giklaro gina. Although doon ay mga exceptions anak mga higala, kay kita naanad man ta kanang Pasko bitaw nga naay mga gift mga kagalaan nga kuan inana nga ipanghatag kanang ginagmay ra ba mga tokens lang inana panahon nga dunay okasyon
Pero inana may galang kwarta, gidili na mga sukid tig paminaw. As a general rule. So muna, di na pwede gyud kana mga public officials nga imong hatagan kay kickback na. Karon, ang exception diha mga higala, ang exception nga, pwede kang mudawat ang usa ka public official og kwarta gikan sa private sector kung kana donation alang sa gamiton mahigala sa imong kampanya kay nidagan ka og public office. Straight to the point. So doon na exception di ay. So as a general rule, balik ko na ko, dili pwede nga hatagan og kwarta ng mga public officials. Dili pud po sila pwede nga modawat kay Republic Act 3090 na, Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Now, kung ang gidawat nga kwarta 50 million and above, mo qualify siya og plunder. Mao man na siya mga higala kanagong Republic Act 3019 Anti-Graft. Mao na plunder. Maura ba? Maura. Pero kung ang kwarta nga mudako nga 50 milyones pataas, mabutang siya og plunder. Na karon, as a general rule dili pwedeng modawat. Ang exception din ha kung election gamito na sa campaign mo nga mga expenses. So doon na exception. Muna, kanang mga senador na bisa presidente, nanawat na sila, kanamudagan og pagka-presidente, vice-presidente, mga senador, nanawat na sila og mga campaign donations. Mabitaw na nga, ikaw, mudagan ka, patanta, Risa Hontiveros karon. Maningkamot na sa libot-libot na daan ron, kaya mo taas ang iyang rating sa survey, kay once mo taas imong rating, daghay ganahang mo donate. Kana mo na prangkang pag-istorya. And even in the US day, allowed na sa US day. Ang ilang donation dito, Democrats or Republicans. Mao na siya. In fact, ito nagpusil ni Trump day. Donor man to day. Nakadonate man siya sa kananaang Republican day. Nakadonate man siya sa Republican kanadto. Doon ang allowed na dito. Sumupo na sa Pilipinas nga mo donate ka panahon may gala sa campaign period. So doon naman kay mga friends, labi na ka ng nidagan ka karon. Ay mo mga friends ni tuon nimo si mong kausa. O sige siya kami bahala sa mga t-shirts na. O sige kami bahala sa mga posters. Kay ikaw nidagan ka di man kami milyonaryo baya. May pariha kami galaan ng butanta si Manny Villar, Camille Villar kana sila si Mark Villar day. Pwede na manawat og donations, Pero kanang mga nanagan din ha. Tanan-tanan mga higala ng naa. Tanaw ko day nanawat ng tanan day oy. Gikan sa private sector pero naa exception din ha. Mo ni nitabo ka Marcolita